dili siya makasulod sa gingharian nganuman gituis man mahimo man siya anak sa yawa igsoon. Matod pa diri sa 13 igsoon na mo'y Biblia kuha. 13 versikulo 10 igsoon. Matod pa sa pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo kamaturan, anak sa yawa, kaaway sa tanang maayo. Tungod kay ang tanang daotan, limbong, kanunay, naningwa pagtuis sa kamaturan. Muna akong gibasa 1:17, ang pulong sa Diyos walay taong makabalit at anak. Kay balit aron ni mo ayaw pagpatay, ni patay ka, anak di ka siyawa, igsoon. Ikaduha nga nung gitawag sa anak sa yawa, atong mabasa sa unang Timoteo 4 igsoon. Gadili pagminyo ang kaparian og mga madri, pagtulunan man kuno sa yawa. So, klaro kayo ang bersikulo nga akong gibasa, wala ko gadaot sa Santong Papa, kundili tagna ni nga siya Diyo tawgon og anak sa yawa. Nga naman, wala man magsugo si Kristo, ayaw mo ninyo mga pare, ngatod pa ang pangulo sa simbahan o iglesia o saray asawa, dili walay asawa. Salamat sa Ginoo nga di ta mailad ni Santo Papa nagpakasanto apan dili di ay tunay nga santo. Igsoon na may Biblia kwa kun ang Santo Papa sa unang Timoteo 4 nimbiya sila sa pagtuo. Wala siya pagtuo sa Dios nganuman nituo pa siya, dili siya magpatawag og Santo Papa kay usa ra may Santo Papa tuas lang. For all have sinned, matupas pulong sa Diyos, ang tanan nagkasala. Nya santo di ka. Santo rang tao kung surrender sa atong kasalanan igsuon. Kaya ang walay hingpit ining kalibutan na matupas pulong sa Diyos. Atong mabasa sa unang Timoteo 4 igsuon na mo Biblia. Ang Espiritu tinaw, nag-ingon, nga may mga tao na miya sa ilang pagtuo, maabot nga panahon. Mo ilang sundon ang bakakong espiritu pagtulunan sa yawa. Nagikan kining pagtulunan sa limbong taong bakakon kansang konsensya dili mabati daw gipasuan sa binagang putaw. Nagtudlo sila sayop ang pagminyo. Sayop kuno ang pagminyo sa pare, ngunang pare di yun makaminyo. That is against the law of God. Kaya man, ang pangulo sa iglesia o sa ramay asawa, matod pa sa pulong sa Ginoo, unang Timoteo, o ikaw Chris Igso. So, anong nakaingon mga brother Porfirio anak sa yawa? Kiniangkon man siya, matod pa, ikaduhang Tesalonika 2. 6 minutes, man. Ikaduhang Tesalonika Igsoon. Atong mabasa nga, lingkod sa templo taong yawanon, muangkon nga siya, puli sa Diyos, nagpaka-Diyos. What is Santo Papa? Dili na authority of man, but authority of God. What is Santo Papa? Kanang gabuhat. Matod pas Ginoo, ako ang nag-umol kanimo sa tiyan, tuwangkan sa imong ina, dili atong aman. Ayaw mo tawag lang aman, kay wala may tao nag-umol, igo naman tang nagninyo, tapos, gitagaan tagbinhi ang babae lalaki, pero ang gaumol diya sa taguangkan sa inahan mo ang Diyos. Ato nang magbasa sa Isaiah 44, versikulo 2, igsoon. Akong basahon diri, ikaduhang Tesalonika 2, igsoon. Atong mabasa diri, ang taong yawanon muangkon nga siya puri sa Diyos. Ikaduhang Tesalonika 2, igsoon. Namoy Biblia ko. Sa 4, arita sa 3, ayaw ka mo panlimbong sa bisan unsa, bisan unsa adlaw dili mo abot, kay dili pa mo abot ang katapusan, pag-alsa batok sa Diyos, gitawag ni Santo Papa Gabriel, mo alsa sa, dili magtungha ang taong yawanon, gitagana alang sa impierno. Ang Santo Papa pang impierno di nagsupak-supak Moises balaod. Supakon niya ang tanang gipaka Dios o gipakabalaan sa tao. Unsay gipakabalaan mo ng 10 commandments, iyan ang gisupak. Trabaho ra sa adlaw Sabado. Magpalabaw siya sa kanilang tanan.
Gani musulod siya sa templo sa Dios og muangkon nga siya Dios. Kinsa maring tagna ni San Pablo. Kinsa may nangangkon nga siya Santo Papa. Kanang Santo Papa 4 minutes. dili na tao kundi Dios nang nagawa sa langit ug sa yuta. Muna'y sayop sa Santo Papa kay gapatawag. Ayaw mo tawag laing amahan kay usara atong amahan. Managsuon tanan insik man ka o hapon man ka. Kitang tanan usara. Gikan ta ni Adan ni Iba, gikan ta sa Ginoo. So, munang kuan siya kanang giangkon siya. Musulod siya sa templo moangkon nga siya Dios. Wala lain ni angkon ron nga reliyon. Ang Santo Papa nagpaka-Dios siya. Santo Papa Dios na. Ang authority sa tao, ang katungdanan sa tao, mo nang pagtuman sa balaod. Ato nang mabasa, Ecclesiastes 12 igso na may Biblia. Muna'y katungdanan nato, dilit kay magpatawag tagpapa, kay magpatawag si Brother Porfirio Papa, anak po ko si Hawa. Kaya di mo sito, ayaw mo pagtawag o laing amahan o saray amahan. Pero gituis sa Santo Papa, nagpatawag sa amahan igso. Munang ang authority sa Diyos, mutupong siya sa Diyos, magpaka-Diyos siya, muamin ang tanang tao iyang kamot nga naman, Diyos sa Katoliko, muning Santo Papa Igsur. Muna ang kaluwasan, dili gikan sa Roma, kay ang Roma, nagsultig bakak, kanang Domingo, usa kadakong bakak na Igsur. So, Ecclesiastes, kung namoy Biblia, kwa Igsur. 10 minutos sa Mr. Rodriguez. Ang katungdanan sa tao, pagtuman sa kabuton sa amahan dili wa say katungod nga muguba sa balaod sa Ginoo. Giguba niya ang balaod sa Ginoo munang gikan meron dito nag kuan may kanang pang demolish ang balaod Santo Papa ga demolish igsoon. Munang gitawag sa son of evil. Once nga ang tao muguba sa balaod, dagkan niya nga daw bilyon ka tao na ilad niya tungod kani angkon siya nga santo siya. Niya wala may santo diyan matod pa for all have sinned. Ang tanan nagkasala walay matarong atubangan sa Ginoo. Muna ang katungdanan nato igsoon. Mura diyon ang pagtuman sa kabuton sa amahan nga tuas sa langit. Munang your will be done. Wala siya maminaw sa pulong sa Ginoo. Ang will des Ginoo munang pagtuman sa kabuton sa amahan. Dili kabuton sa anak. Kaniyon si Kristo sa City 1 City 16. Ang akong gitudlo kanyo dili ako kun dili iya sa Ama. Munang sa 12 igsoon bersikulo 13 di ko malimot igsoon. Ang katungdanan day nato munang pagtuman sa kabuton sa atong Ama dili ang atong kabuton mo matuman. Ora sa Human ining tanan ang butang angay nga isulti tahuran ninyo ang Dios tumana iyang sugo kay mo kini. Ang tuyo nga buhaton sa tao. Muy katuyuan mo na iyang will nga tumanon ang iyang sugo kay mo na katungdanan sa tao dili ta magpatawag og amahan. Igo ra ta mutuman pag ingos Ginoo ayaw mo pangayog bayad dito ispos. Santo Papa nangayog bayad kasal bayad bunyag bayad mo nang anak yun sa sayawa. Okay na oras na? Oras 10 minutes. Sibat. Okay, atong yatag mo ko to si Brother Leon. Atong yatag usab diri sa atong iyang corporate si Brother De La Piña. Diba? Okay. Salamat kayo, Mr. Moderator, sa higayon. Mutana ko at ulit tayo nila. Salamat kayo niya. Matod pa nimo nga imong kini impronto nga tugi ni kasiyam tong debate. Karon kanang pag unsa to'y proposition o brad Porfirio sa imong karon nga gihatag. Sabot mo kasi motiba o ang tiba na ako dili si anak sa Dios anak sa Yawa. Ang Santo Papa dili anak sa Dios kun dili anak sa Yawa. okay. Pumunta na. Kanang pag supak sa pagtulunan o doktrina sa pagtudlo nga dili sa tong doktrina. Wala anak sa Yawa dili. Basta dili mutuo sa pulong sa anak Dios, walay pagtuo sa Dios. Doktrina pagtulunan ba? Ang pagtulunan ng Kristo ayaw mo tawag lang ama nagpatawag sa Santo Papa anak Dios sa Yawa. Okay. Matud ba nimo ang dili mudawat sa pagtulunan ni Kristo Walay Dios kundi anak sa Dios. anak sa Yawa dili anak sa Dios? Muna imong pumunta.
Ya, imong nag-isgot ka kanina matungod sa kanang pagpangasawa o kung dili pagpangasawa iya siyawa. Tinuod ba tayo sulti? Ako dili ako gasulti. Ang pulong sa Ginoo gasulti nga namiya sila sa pagtuog at ang pagtulunan sa yawa gadili pagminyo. So ano pangutana? Kanang pagdili minyo, dili man na pagtulunan sa Iglesia Katolika Romana, usama na ka church discipline. Pangutana, dili ba nasayop ka sa imong paggamit sa ining practices sa Roman Catholic Church nga kanang gitawag nagsilibasi sa simbahan, dili na doktrina pagtulunan, imo mangiuna ng musupak sa doktrina dili anak sa Dios. Pangutana, na makaka sa imong pahayag. Bag. Wala ko gapayag. Akong basa ra ko, wala ko gapayag. Ang pulong sa mga gapayag, ang gadili pagpinyo, pagtulunan sa yawa. Namiya sila sa pagtuo. Kay pag-iwas Ginoo ayaw, tawag laing aman, nimbiya man siya, huwag mamutuo. Kahit ulo ba, di mutuo sa pulong sa Ginoo. Mr. Brito Ranser sa pansibong pangutana may tungod sa pagdili pagminyo. Ang pagdili minyo usa ka disiplina, dili pagtulunan. Karon ingon ka man nga ipamugatan man nimo, dili man ni pagtulunan ang pagdili minyo, usa man ka disiplina. Pangutana, nasayop kasi mo pabaraw kanina o Ang akong gipabarog pulong sa Dios, dili masayop ang Dios, Dios may namulong. di ba? Di ma, pulong sa Dios. Asam lang basa sa pulong sa Dios nga ang pagdili minyo ang satupapa dili anak sa Dios. Tubag. Pagtulunan masiyawa, padot pa. Oo. Ang nagdili pagminyo, pagtulunan sa yawa, dili anak sa Dios, pagtulunan masiyawa yung gisunod. Dili na doktrina sa Roman Catholic Church pagdili minyo usa man ka disiplina. Ang pangutana, di ba nasayop ka sa mong presentasyon ka ganina? Ang kuna, nasayop ka o wag ka kasabot sa presentasyon nimo? Pulong sa Ginoo, di yun na masayop. Wa kong mutahan po. So, ano pangutana? Biyaan ta na kayo. Naglibo ka na. So, pangutana, ningon ka ganina sa 2 Tesalonica Kapitulo 2 nga tunoy mong gi-premise gigamit mo ng Santo Papa nagpailang nga Dios. Tinuod ba itong sulti mo? Once nga mayong ka Santo Papa, Diyos na siya. Wala may laing Santo Papa, toras langit niya. Bugtong ug matuod nga Diyos. Yan, abay, Santo Papa na yuta, wala. Toras langit na. Nga ba kay libro sa Romano Katoliko, Iglesia Katolika Romana? Nga ang simbahan Katoliko nagtudlo ang Santo Papa Diyos? O imo ra porpiryo taga-Tanhay City Negros Oriental? O pangutana, tumutumo ra na imo kay sa may libro sa Katoliko nagtudlo, mabasa ba nimo nga ang Santo Papa Diyos sa Katoliko? Tubag. Na ako'y doktrina Kristiyana, pahina 33. Saman. Ang gaingon dito, ang binunyagan sa Santa Iglesia Katolika Romana, miila nga ang Santo Papa puli ni Kristo. O Diyos ya, puli God. Ang pangutanan ako, nabay doktrina sa dugma sa sisisi nga ining Santo Papa Diyos ni kaingon ka nagpaka-Diyos kanina. Basahay ko, lahi man ang puli. Ang pasabot na puli sa buluhaton, dili kay nagpaka-Diyos. Pangutana, na ba kay makita diya sa libro sa Iglesia Katolika Romana nga ang Santo Papa nagpaka-Diyos? Tubag. Ha? Sige, tubag. Di na kinalang explain. Ningon man siya. Tawag ka ko ninyo, Santo Papa. What is Santo Papa? Diyos mo na. Adi, kakasabot. Kanang pa Asa mabasa ang Diyos na? Kanang Santo Papa. Tubag, Mr. Monitor, nga kanang Santo Papa Diyos na. Ato yan sa Monitor kay siya may tigpatilawala. Nga kanang Santo Papa Diyos na. Tubag. Tubag. Ako itubag. Ang pangutanaw ka na ako. Itubag, di ka katubag din kami. Paano kayo ayaw mo tawag lang aman. Nga amahan mo siya. Diyos siya kay usara may ato amahan. Kay wala pa siya magpatawag amahan. Adili siya Diyos. Kay amahan usara. Bugtong ug batud nga amahan. Amahan na sa langit. Makailang ta siya kanimo. Bugtong ug Diyos. Wala laing amahan usara. Kay wala pa siya tawag amahan.
dili tawgon siya anak sa yawa. Karon, kanang pangingon mong bugtong amahan, nagpaila ba ang Simbahang Katoliko Romana nga kini si ang Santo Papa sa Roman Catholic Church nagpagka-Dios? Kay mo man imong kuhan, nagpagka-Dios, na ba kay dokumento sa simbahan, na ba kay bersikulo sa Biblia? Bisan asa, atagi ko o mabasag yun nga para tuhuan na imong gibabaro. Bumasa kag sumabot. Asa may sakto na to? Pag-ingon niya ayaw magtawag og laing amahan, nagpatawag sa amahan sa tupa. Ginoo di siya kay usara may atong amahan. Na inyo ato naman nasa langit ako sa Roma. Duha na inyong Ginoo. Ang amahan gani ingon si Kristo, makailaon ta siya kanimo amahan balaan nga amahan. Nga ikaw bugtong ug matuod. Bugtong ra ang amahan dili dagkan. Okay. Kanang bugtong nga ipasabot ng amahan, usara mong gina. Muna ang ngitong amahan sa langit. Mudawat ka nga wala gilain mo si Yahweh way isumulit nga amahan nga nagdinusara, way lain. Pag-ingon, makailaon ta sa nimo amahan. Bugtong ug matuod. Wala lain. Kanang ingon siya, ayaw magtawag laing amahan sa way lain. Oh, kaso na pangutana. Father alone. Karon, Father alone. nanudlo man ang Simbahang Katoliko nga wala gilain nga amahan. Tos lang itong amahan. Ang Santo Papa na amas kalibutan, wa man na sa langit. Nya wa man na magtudlo. Sabdo man na to nga haguka ay mong timang imong gibabaro. Kinsa may katitse nga tawag ako ninyo kaman. Siya na po. Asa mo Kinsa nangalan. asa mabasa sa Biblia? Niingon man siya, anong katawag mo siya? Tawag ako ninyo, Father, Santo, balaan nga man. Siya may katitse nga na, dili man ikaw. Asa mabasa sa Biblia? Inyo nang pagtulunan, wala sa Biblia, out of the Bible. Lamo nang Karon, gitawag siya. katapos sa pangutana, Mr. Monitor, sumala sa Mateo 16:19, si Kristo ningon nga, ihatag ko mo pido mga Yahweh sa gingin sa langit. Ang inyong gidili, din sa yuta, gidili usab dito sa langit. Ang inyong gitugot dito sa gingin sa langit, gitugot usab dito sa yuta o sa langit. Pangutana, ang makadawat o Yahweh, tagok amahan o Santo Papa, nasayop si Kristo na o ang sayo? Kinsa may papa ni Pedro, mutana ko nimo. Di ba, nasayop ba si Kristo paghatag Yahweh niya? Yahweh, wala ko pabarog Yahweh. Di, premise kayo mo na sa baranan, sa kamaturan, sa Iglesia Katolika nga makadawat o kayo tagok amahan. Sakto na dili. Wala na yung mabasa. Ha? Imo na wala na nagkalit. Waka katubag yun eh. Wala man nagataw. Ama. Oras. Sige ka na pre pabarog. Sabi yung cellphone eh. Okay, Kasi mo eh. katama, ito Kini mo, ha? yata nausab kay Kini mo, ha? Brother de la Piña ang iyang presentation. Di mo ka na? May ko nga to. Sa ngalan nimo. Di, butan. Di mo ka na kay dako na. Di. Si, Okay, bala na nila. di na. Ipatong mo diri. Nama ko Facebook. Ikaw na po kay. Diri, sandig di. Are, Wala. mahulog. Diri na yung kamay. Na, itindog. Tungod ako. Kita naman yan. Di ka makita. Okay. Igata mo na yung puro pera yan. Sa Mr. Moderator, ihatag. Balik ko to. Pila ka minuto imong Ato iagda si Moderator, ibalik na to. 5 minutes. Isa mo stand, ako, negative speech, stand o. Ako 10 minutes. Pagguba na yung mga Oh, pagguba si mga ipabarog. Guba naman pila ka na. minuto. 10 minutes pa si mga paggubo yan. Asaw na nabita. 2 minutes. Mahulog. Hulog mo na. Live din eh. Ba't? Sayas. No? Hulog yun. Sabi din. Salamat kayo, Mr. Moderator. O ni Brad Porperio. O sa itong mga kiksunang mga viewers sa 88.1 Radyo Kusada Tanhay City, Negros Oriental. Klaro, bago pa lang na itong libkas sa mga bills na pinanggang at bang akong pangutan na katapusan na sumala sa ipamahayag ni Ginoong Kristo sa Mateo 16:19. I will give you the keys of the kingdom of heaven. Ha? Turn out. Whatever bind or serve ba na heaven. Padayon ko pa sa mga kay Juan o heaven. O yatag yung mga Yahweh sa sa langit. Ang yun yung gidili sa langit. Sa ito pa, nambakak pa sa Kristo ni, huwag siya matubag. Ano man, hadlok siya. Kaya, kanang ipahayag ni Kristo,
nagpasabot na nga si Pedro itagak Yahweh tawgon siya kamahan matud pa sa Isaias kapitulo 22 21 22. Muna tago amahan sa Italian word o sa Latin Papa. So ang Santo Papa mismo si Kristo ngoy nag-agda ni hatag anang katungdanan ang anak na siyawa nga giunay ra pug ipahayag ni Kristo. So diha na misinterpret si Brad Porfirio. Unya klaro kayo nga kaganina ako sang gibitik kay kanang pagbitik murag na og kanang padako pagbitin imo na biton gyud o malipat gyud nga pag kanang musupak sa pagdulunan iya ba anak pa na siyawa dili anak si Dios. Oh, nya kanang pagdilig minyo pagdulunan na doktrina na dili na discipline kana munay kasagaran nga wa mahibaw is mga protestante mahitungod anang dili pagminyo. Ang ipasabot anak ng mga kigsunan nga sa pagdilig minyo, daghang mga rason o katarungan kung mong basahon ang Mateo 19:12. Ang Mateo 19:12, daghang mga rason o katarungan ang dili pagminyo. Nag-uban nga gikapon ng daan, nag-uban nga tungod sa girian sa Diyos nagalagad. Samot ng pare, ang Santo Papa, mawagim ka yang ubos nga ranggo ang pagkapari niya Monsignor, Obispo, Kardinal o Santo Papa niya. Kanang katungdanan perting muli gitawag og Supreme Judge sa Roman Catholic Church. Unya nganong gikuan man sa Biblia ni San Pablo nga sa 1 Timoteo 4 o chapter 4 niya 1 Timoteo 3 1:2 nga ang obispo sa asawa. Ang pasabutan na magigsunan nga kanang gipahayag nga usa ka yasyawa ang di pagminyo. Ang giiskutan niya sa ang manikwins, ang lain ang gipasabot sa Pablo dili ang simbahan Katoliko Romano mga kaparian o obispo katong mga iskutan nitong napitang lugar nga laing tribo. Unya kanang usa ra asawa pasabot na kanang asawa di mo gud literal nga biological nga asawa. Kung imong basahon ang 2 Korinto kapitulo 12, 1:2 nga samar si Kristo imong gipakaslan. O nya samar gipakaslan mo ba? So kanang pakaslan mo babae ug lalaki imong gina kay gawas og si ka lalaki si ka babae supak na sa kabuto Dios nga bayot mo tumboy og kuan. Ang pasabot na samar ang imong gipakaslan. Nya kanang kinsa ipakaslan mo ang simbahan ni pasabot na kay kining simbahan kanang iglesia o simbahan lawas man ani Kristo sumala sa kuan kining Episo 5:23 Kolosas 1:18 ang iglesia lawas sa Kristo unya ang ulo si Kristo. So samara imong gipakaslan sa Kristo but mosabot nga ang magalagad ang pare o ang mga obispo alagad sa Roman Catholic Church nga focus giga sa simbahan. Ang pasabot anang kaning yung pare mao man ay sumusunod sa mga apostoles Santo Papa mo na sila ang sumusunod sa mga apostoles. Ang apostoles kuanto kanang Paul duty ba? Paul kining katungdanan nila o nga magwalay sila. Paul preacher nya teacher sila may original nga magwalay. Unya full time ba? Nya kamang nga si ibdi og mga laiko liminister uban pa dili na full time kay uban mga minyo na trabaho nag-alagad lang pero sila may full time mo na nga ang ilang isilbi asawa ang simbahan asa mabasa na 1 Pedro 5:13 sa Living Bible sa 1 Peter chapter 5 verse 13 matuban ni Apostol Pedro ang unang Santo Papa my wife here in Rome unsa may pasabot na akong asawa di sa Roma. So si Pedro di kadto ug Roma unya kanang ang asawa di sa Roma pasabot sa footnote sa Living Bible, it is a church. O klaro kayo. Yang kanang footnote. Explanation man sa versikulo. Imatud pa sa Nehemiah 8:8, explain the meaning what is written in the text. Klaro kayo. Para matabang sa pagsabot ba kay sama ni Porfirio basa-basa lang Biblia. Nagtumutumo sa Santo Papa, anak siyawa, dili iya sa anak sa Dios. Iya hara ng personal opinion, way ebidensya. Ipangutanab na ko sa kanina. Way bersikulo bambasa mo sabot ang imong pagsabot nya ikaw day
authentic interpreter of the word of God, di man, simbahang katoliko man. Ngaw na diya nga, sa kapaltos ang gitawag sa 2 Pedro 1:19-20 o sa 2 Pedro 3:15-16, magbantay ka mo mga kaigsunan nga dunay maabot nga mupasalaag ganinyo mutuis sa pulong sa Ginoo mao na diha. Nya ang gibasa niya 2 Tesalonicos 9 nga tong taong iwanon magpaka-Dios, wala man manudlo ang simbahang katoliko nga sa baba panudlo Dios. Kani ingon na ilis sa bulaton ni Kristo. Ang iyan ang katungdanan, ilis sa bulaton, dili siya sama rin ni Moises ko, spokesperson sa Ginoo sa Exodus 7:1, Exodus 4:16. Tigba ba? Sabot siya ang iyang sa ka first consular, ang mayor ni Sugong, nga ikali sulti dito sa publiko, hindi ko kalugar, basic ko. Yan, mayor ito ni Tabi, siya lang halili ba, representative ba. Pero dili sabdon nga siya ng mayor. Muna di ang simple analogy. So muna mga kaigsunan nga diri napita lang nga gitan-an ko ang pamahayag sa pinanggang atbang kaguka kayo. Kaya gitandog lang kadali, gisimang lang nihiwi na, ni sarili na nilukapa ta mas ginawa ang ibabarog. Napay oras ba? O na nga imagination ra. Ha? Napay 2 minutes. Oh. Samara nga si Brad Porfirio nga nagsakay sa baruto sa Kenan. Hapak sa dakong bawon, hangin. Huwag si kanungguan nga daplin. Nagtuyok lang sa baybayon, ihapak, nalituwag sa pangatarungan sa balon sa kumaturan. Muna, din napita mga kiksunan nga, pero atong na amigo ka pang kasiyam na natugi ayon. Puro gani siya affirmative, kaya murang danikugtas. Puro affirmative ni Wati. Convincing ko na ito ni Wati niya. Kaniya siya pa, ingo siya, aboton na rin 20 brad friend. Away problema na kay dako kayong ako instrumento ng radyo krusada. 88.1 lano gayo. Pero padayon gipunta na mga kiksunan. So muna nga kining diskusyon na o friendly formal libet nga iyang gibahalog kutobra imagination lang sama na matubanan sa gusting nanapyaw sa abog dito sa langit, sa dapit sa langit. Ana abog sapyaw lang niya, abog naman sa pagkuha nimo sa abog. Muna mga kawan, muna nga diri napita unbiblical, unhistorical ang gipahayag sa itong pinanggagat bang. So, dahil salamat, mayong hapon. Yata na to ang panahon kay Brother Priyo nga Zabilan sa iyang mga pangutana. So, what you say, kaguba sa ako, kipabarog, ayaw mong tawag, og laing aman, kay usara inyong aman. Wala lagi na. Ay, wala. Wala ako, wala wifi, wala wifi. Ano na ilo diya? Wala wifi man diri. Kasi? Ito, sige. Wala siya mutandog, igsoon sa akong ipabarog. Napunta nung siya ng yawi-yawi, kasal. Wala siya katumba sa akong ipabarog. Kay ang akong gipabarog dili na akong pulong. Pag ingos Ginoo, ayaw mo tawag og laing aman kay usara aman. Nagpatawag sa aman. Wala niya matumba. Kay niyo Pangutana ka? Dili kay wali. Pangutana wali ra tuloy. Ang pangutana nako. Pag ingos ayaw og tawag og laing aman. Nya ayaw mo sa pagtawag og laing aman. Asay husto ang Ginoo ang Santo Papa. Puro na sila husto, ikaw may sayo. Puro na husto, ikaw may sayo. Kaya kinang amahan God sa Mateo 23:9. Wala lang ayaw kong magtawag aman kay usarang aman tuwa sa langit. Buto sabot na ang Heavenly Father usara gyud si Y at si Buluit. So kano adunay magpatawag og amahan, mo na masuko ang Ginoo. Ang Santo Papa wa mingon nga Heavenly Father siya. Wa man. Imo haran ang interpretasyon oy. Naunsa mo ka. Igan bison na rin sa Tagalite ni Bio layo kayo. Ingom siya itong basahon eh. May hapon pa. Kinsa man to. Tiguwa nga imo ka dialogue. Mura mo to og limbungan. Adele. Personal na ba. Dile. Muna na nibiyo siya kanina sa itong public debate po. Igan Pison watching is sa CFB Southern Lady. Kung komentaryo mo tubag ka na. Pwede po. Comment ka. Sige. Pangutana na ako. Patubag mo na ako na. Sige kung komentaryo. Ang akong pangutana wa nimo matubag. Inkadili na dito sa langit. Pag ingon na ayaw mong tawag og laing amahan, sabton ba nimo nga magpatawag putag aman? Sayo na kayo ng tubagon. Ang ipasabot sa Ginoo mga kaigsunan,
ang ipasabot sa Dios nga ayaw pagtawag lain kanang langit nung amahan ba Heavenly Father kay namo koy mga tao nga nagpatawag og amahan sama sa ni kining tong BBM kitong Gadapader Si Slick Leo. Cleo patawag na may amahan to Gadapader niya ang nagpatawag sa Dios amahan niya si Pastor Kibuloy son of God man lahi po ni iba siya katong ubang mga pundong nga na ba sa Rowena Inabanga Bohol Gadapader sa to pa mo nagi-dilis Ginoo yang sibang tuloy ko ang manudlo nga ikaw sa to papa tawgong kang Heavenly Father wa siya mo'y Supreme Judge sa Roman Catholic Church mo siya kuan dire kaning Universal Judge. Pangutana, wa nimo matubag. Doon at komentary dari question. Pag-ingon sa Ginoo ayaw tawag og lain amahan nagpasabot ba magpatawag tagaman? Ingon ta ka pwede ra. Tubag, sayo na kayo pwede ra basta dili Heavenly Father. Sabi di lang hibili imong sirukan ng Ginoo nga ako may Heavenly Father mo na gidili. Ginoo. Masig si Mrs. Ilong Gulduata na mo tawag. Niyon man ang kasulatan dili nimo dugangan dugang man imo nga basta dili magtawag Heavenly Father imo man ang una-una ra di man una sa Dios. Period yun na siya pag ingon ayaw mo tawag og laing aman that is final nga sugo sa Ginoo. Balaod na sa Ginoo di ta magsupak-supak kay supako nimo na anak jud ka siyawa. Tubag. Sakto ang Iglesia Katolika Romana, wa magpatawag ang sa tubapa Heavenly Father. Mo bitang wa na siya, wa mo supak, wa mo matawag na nakisya na ko na bagay libro. Pangutana bidar ko kanina, asa mo sa libro, wa ka katubag, natikuka ka. Pag ingon nga ayaw tawag that is period ay dugangay nga pwede ra basta dili Heavenly Father. Imo man ang nuna wala mas Biblia nga imo mas dito sa Mateo 23 versikulo 8 ngadto 9. Ayaw mo tawag laing magtutudlo kay usara inyo mo tutudlo. Ayaw mo tawag laing amahan kay usara inyong amahan. Nganong kapatawag man og amahan santo pa jud. Nabay santo nato dinhi kalibutan puro mo ta makasala. Nagpasanto man siya Ginoo na siya. Kabag si Kristo mo nipahayag kanang supak mo Jesus Christ Antikristo giga. Antikristo giga. Si Kristo man Mateo 16:19 lagi nga walong tubaga kanina. I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever bind on earth shall be bound in heaven. Whatever loose on earth shall be loose in heaven. Ang makadaot og mga Yahweh sa giras langit, tawgon siya amahan. Matod pa sa Isaiah 22:22. Kanang amahan gikan sa Grigo Papa, salin natin Papa, Santo Papa. Si Kristo man ipahayag na, ingnon mong iyas, dili anak sa Diyos na nga, si Kristo, sumpa ka ng Kristo. Wala po nungutan, wala po nagpadayag og Yahweh. Wala po mayon tagang kag Yahweh amahan ka. Ari na kas Mateo 23 versikulo 8 mukapot. Ayaw mo tawag og laing amahan, nagpatawag ba si ama di Antichrist, muna Antichrist. Basta supako nimo ang sugo sa Ginoo, that is Antichrist or kalaban ng Dios. Munang gawali ko ang santo papuro kalab. Ayaw mo pangayo bayan, nagpabayad sa namatay 1,500 ang silingan. Naabalas Biblia mutana ko nimo ayaw mo pangayo bayad. Tubag. Mateo 10 versikulo 8 tubaga ang pangutana asa mabasa nga ang patay bayad. Mr. Relator, si Mang pangutanan yan, naabot ng purgatorio na bayad pumisa. Ang topic ko lahi. So, patay ba bayad misahan 1,500 bayad. Bago lang yabo ka na ko. Naabalas Bible. Naligas ka. Okay. Ito is man niya kayo. Ayaw mo. Wala na sa isa sa Papa biblical ginapulong sa Diyos Para siya. pagkuara mo oras ra tayo. Bitaw. Lain na pong kuan Lain na po kay. Abot mo ng bayad na. Wa may bayad ang pagpumisa. Suhol lang sa Agus pare. Unong proyekto na binisito. Ato na. Arita sa tima. Di mabalik sa tima nga igo gid ba? Punta na kusog. Ato na ba sa tiyo. Arita sa tima nga. Father. Pag ingos Ginoo ayaw tawag. Balikan ako nagpatawag siya Santo Papa. Ayaw magtawag. Gapatawag ng Santo Papa. Diba? Tuis na sa kabata. Munang ang tuis ko na pulong man na sa Ginoo. Pungtana ko nimo kanang ayaw tawag laing aman pulong sa Ginoo. Tubag. Pulong sa Diyos ang tubag na. Pulong sa Diyos lagi. Sabi mo si Hebreo 4:12, ito po San Pablo, ang pulong sa Diyos hait was ispadang Noe Suwam. Duha ka explanation. Kanang pa yung ayaway laing tawag ang amahan to sa langit. Heavenly Father dito. Pero
Asam na lang ito, asam na Diyos sa mga nagbuyo. Asam na nagbuyo ang Diyos sa mga day. Thomas, trono sa langit. 2 Corintios 6:18. Saan mo kung na? Lubat mo, ano? Asam na So, ang pulong sa Diyos, matod pa sa buhat 13, nagtuis sa pulong sa Diyos, anak sa yawa. Gituis man niya, pag imo ayaw, tawag lang aman, gituis, nagpatawag po siya aman. Munang klaro kayo, nga anak Diyos sa yawa. Kay wala pa niya tuisan na, di sa tawag anak sa yawa, anak Diyos sa Ginoo. Kay maamahan na ka, dili nakaanak sa Diyos, anak na ka sa yawa. Kay usara may atong aman. Munang, ang pangutana dire, kay pulong man diay sa Ginoo, ayaw tawag, nga wala man siya mutuman sa pulong sa Ginoo. Pangutana. Sabag sayo na kayo. Sa papa na guna. Oh, pulong sa Diyos. Masinong instrumento siya sa Ginoo. Nya mas sa papa ka na dili ba siya ngingig sa Biblia? Nga filosofiya, dogmatic theology, moral theology. Ngingig sa papa. Munang ikaw nag-tuis ka, di ka magsilbi sa papa. Munang na-misinterpret ka. Munang sa papa, kanang wag siya masipyat, anak siya sa Diyos, ilis sa bulaton sa Diyos. Nya nagtinarong siya, nagsakto, musunod sa kabuton sa Ginoo, John 1:12, mahimo siyang anak sa Diyos. Munang sa papa, instrumento sa Diyos. Unya, siya mo'y hatagak mga Yahweh ni Kristo pag dumalas sa sibahang tulog miyembro. Kung ilabot sa badista, ikaw, sa badista, kawa kay apil. Kadua, ikalibang pangutan yung itong sa musunod sa kaman sa Ginoo. Ang kaman sa Ginoo, dili ka magtawag o laing amaan. Balikan. Pag sama kita sundalo, dahil commander na to mo si Kristo. Ang commander na yun, ayaw magtawag laing amaan, wag sa musunod. Ang di musunod sa Ginoo, patyon man sikan Chronicles 15 versikulo 13. Patyon yun ang Santo Papa, kaya di man siya musunod sa pulong sa Ginoo. Ang nagasunod kanako, ula nagalakaw, di oras na. Sabag, 1 Corinto 4:15, 2 Corinto 6:18, San Pablo sa kapari, o mismo nagpatawag sa amahan. Oras na. Amahan, klaro kayo, tabulita na Biblia. Sige. Pinaka niya rin. Pinaka oras. Wala na. 3 minutes ang rebuttal na eh. Ibatal to. Dili, pero sa examen ito na to. Sato pa anay. Wala. Na, tag 3 minutes ka daw sa. 3 minutes? Ibatal na lang 3 minutes. Ako yung una, negatibo. Sige. 3 minutes lang. Salamat to you, Brad. Sitting ano, Brad? Iward. Iward? Iward. Brad Iward sa isip moderator kay Rose Rudy si Brad Rudy isip tagiatig dubala sa Radyo Pusada sa 88.1 mga kaigsunan Radyo Pusada niya so atong isip kuan kining tawag negative side ako may muna sa mo rebuttal so ang tema nga imong gihatag Brad Pulperio nga ang sa papa dili anak sa Dios ito yung tema. Karon, bisag tanawon nimo ang Biblia sa Genesis down to Revelation, huwag ito mabasa nga dili anak sa Dios. Ang sa papa sulugoon sa Dios, instrumento sa Dios. Muna doktrina sa Roman Catholic Church, ilis sa bulaton sa Dios. Muna ang doktrina sa sarili basa ilis sa bulaton. O wa magpasabot nga si San Pablo nagsangyaw, nagigantugi na Dios na siya, si Kristo nagigantugi sa to. Wa ilis sa bulaton sa Dios. Muna insakto. Kaya ko hilimit tumutumo ng mga pinanggang atbang aron lang mo daog pero pildi day. Muna nga usa sa punto nga sanay nga doktrina pagtulunan dili mahitabo nga kanang pagtawag og amahan mo nay mahirada nga dinhi sa anak sa Dios. Wala tay mabasa ana kay si way mabasa nga tawag mo sa Bapa nga Heavenly Father. Wa man. Ili sa amahan siya sa nang mga Romano Katoliko. Siya mo'y maghukom sa tanan. Universal Judge. Pero ang Father of all Christians. Amahan. San Pablo, gitawag po amahan sa may balita na kay Biblia dapat. Tumasawag. Kani mo kay Binisay, Latina Bulgata, mag-isur ka kuwan. 1 Corinto 4:15. Ito ni basawan ang iya pang Biblia kung basahon kung gulaban ba niya. Diri sa 1 Corinto 4:15, klaro og tinaw kayo nga si San Pablo nagpatawag og amahan.
Nya pare man San Pablo diri sa kuan mga kigsunan sa 15 kay bisan pa kung dunay kamoy 10,000 man 10,000 ka mga magtutudlo diha kang Kristo usa lamang inyong amahan kang inyong kinabuhi diha kang Kristo Jesus nahimo ako nga inyong amahan o San Pablo usa na amahan pero nagpatawag sa San Pablo ako ang amahan niya San Pablo obispo pare man klaro na no nagpatawag og kamahan sa si San Pablo o na klaro 2 Korinto niya 1 Korinto 4:15 ay kunta lang pero sa 2 Korinto 6:18 tugutin ko Mr. Brito pagbasa ini nga sa 2 Korinto 6:18 klaro kayo nga ningon diri nga ako nahimong inyong amahan o kamo mahimo ako mga anak nag-ingon ang Ginoo nga labing kamanan ang Ginoong labing kamanan nag-ingon nga siya tawgon sa kamahan ang sa tubaba tawgon kamahan no? Oh klaro kayo nya mga pare mga obispo biblikal musupa ka San Pablo ara mapareha ka Muslim di mo to San Pablo so diha nang dapita mga kiigsunan nalituad tong pinanggang atbang siya mga pabarog na puro lang imagination puro lang tumo way gibasihan nga iyang personal interpretation basag Biblia pero siya rin mo interpret so muna ining latugia mura sa sagbot kulutulutaw sa tubig na bisag asa wag kadungguan mga kiigsunan kay gihapak lang sa hangin huyuhoy lang nalituwad ang atong pinanggang atbang so diyan napita mga kiigsunan nga wa kababarog si Bert Porfirio Sambilan salamat mayong hapon sa Radyo Cruzada 3 minutes So, isa katumba igsoon. Kaya naigapitsin nga tawagag aman iyong Pangulo pagpapa mo. Bisan si Pablo aman sa pagto, wala juga papa. Ang magpapa mo tas papa, wala kayo na minyo. Nga magpapa nun ta, ka na mainsulto kayo. Magpapa ko tas pare nga, di po na minyo. Wala mo na yung anak. Nga, saan mo tawag na itong papa anak? Wala mo na kapanganak, wala na minyo. Munang giingon dyan, Timoteo, ako niya magtumba. Na miya sa pagtuo, wa siya mo to pag-ingon, ayaw tawag lang aman, nituo ba sa papa? Wala mo sunod sa Diyos. Nagdi ka mo sunod sa Diyos, 2 Chronicles 15:13, patyon mas Ginoo. Patay yun sa Papa. So, muna akong kauban tamaluoy. Tangan naman, nung sunod mo siya sa Papa, pag-ingon, tawag Papa. Yung ulugan na sila nga, patawag Papa. Kana, dili na biblikal, silent ang Biblia na igsuon. Muna di ta magpailad ining Santo Papa kay usaray Santo Papa murang Dios di ta masanto dire masanto lang tao kung may tagpasaylo ini kamatay ni pasiloong kas Ginoo makahukom santo baka og dautan baka dili ang tao magpanghambog nga siya santo pag ingos Ginoo for all have sinned ang tanan nagkasala walay matarong atubangan sa Dios nagpakamatarong kanay mingon sa Isaiah ang pagkamatarong sa tao tapo lang at ubangan sa Ginoo. Munang sa tapo na siya kinanghambog niya, santo siya. Kung sa pagkasanto, gisupak nimo ang tinkaman, gisupak nimo, pag ingos Ginoo ayaw mo pangayog bayad. Diyos sili nga lang mo bagulbot, kay 1,500 ipangayo sa pare, imbis mulimos ang pare, siya manuoy, nangayo og bayad. Munang, maingon si Kristo, ayaw mo pangayog bayad, iwalay niyo ang gingarian sa Diyos, ayaw pangayog. Kanino San Pablo, kung nagpasul ako sa ubang iglesia, sama rin gikawatan ko sila. Munang San Pablo, among magdebate na about anong dili magpabayad si San Pablo. Wala siya kapabayad sa iyang pagwali. Gugba na pagwali ni mo katawan, di ka mga bayad, kay ginegosyo naman kung mga bayad ang pare, pastor, mga bayad wali-wali, dahil mga bayad kasal, bunyag, tanan, bayad. Matod pa, mga mini nga magtutudlo na napi kaninyo ikaduhang Pedro 2 versikulo 3 manapi na ang mga Pangulo igsoon kana dili na Kristohanon manihanon kwarta ila wala pa na bayad dugay nang undang ang pari diya pagwali-wali tungod sa kwarta muna nagpulipon sila sa kwarta oras na so wala katumba o igsoon kamo na mo timbang-timbang na may kuan mo cellphone kinsa naka kuan diya sa among Facebook. Pag imong ayaw tawag, di dito supak sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. Naabot mi dili ni away kundi away ni katarungan kinsa ang mga pukan.
Kung wala sa kasulatan matud Pablo, ning daog sa lantugi si Pablo according to the written. Okay. Salamat Okay. sa inyo. So, daghang salamat sa inyong presentation, no? Of course, sa mga listeners, salamat. Salamat sa kaninyo sa inyong pagkaminaw sa mga